Don't stress your mind, we coming. Everyone, so another adventure na for this week. Today is March 14, 2020. So this time to me with the ginalaban officials and workers of ang LGU Salay headed by our municipal mayor sa falls diri sa barangay Matampa. 12 seconds later. Hello. Hi. Hi. Oh wow, nag-disinfect si Kapitan. Nanay, bupan si Nanay? Nay, hi, stop to camera mo. Ban ka, Nay? Abla ko mo. Morning once again, so naami karon dito sa ginalaban, nagunong sa mi for the second time. So, paingon mi karon sa Matampa, di ba pa to? Kuya pa to sa Matampa, tapos mag-ato ta sa Kuya, wala ka kay balo si buhaton. Ano ba ito dito ba? Sukad? Oh, karon makato na. Paingon mi karon dito sa bukid na gyud. So almost hapit na mi mo abot. So this time is we are entering the barangay Matampa proper. Na-construct na rin. A few moments later. Uy, halas! Patay na kol. May halas. My God, halas. Buli pa na. So, FYI, nakaanhin na po si Janjan nga Salbanya, si Kisilo Bagolbol, si Grace Patwal, si Jobel Cassandra, si Makoy, si Kagawad, Zambrano, ug mga rest of the team of warriors sa Matampa. So, dili lang ni siya first time para sa mo. Mangita gid dahil put ang source ang lungsod sa Salay, so extra nga mapangitaan sa water. Ipapatay gyud daw ni Kuya Mario ang mga sagbot. Kuya Mario, nano man patyo. So matod daw ni ante, no, batod pa sa mo na dungog, kini nga area is Kapihan. So wala pa na no man's land ang barangay sa Matampa. Daghan kay mga tanom ang mga tao diri, so dato gyud ang barangay Matampa before. Di na ako gusto mag-story. Agadus mo naman tao. Or siya ka na ang batong nga formation.
Muagi na may same ka pa sa giagian last time. Whew. With me and the team. Whew. Grabe siya ka. Pakilid. Diyos ko Lord. Murag gini ako. Pero feel na ko kaya pa na ko siya. Pero hadlo kayo. Murag na pangpang kayo siya karon. Ano man eh? Oh my God, Jibino. Doon lang eh. Wag siya. Wala lang siya proper, no? Nahawiranan. Kanilang, tinuok ko. Uy. Tinuok ko. Okay. Okay. Tutuyo. Okay. Ha? Di ba gabi kalisod karon mura pang na kayo. Kuya. Oh my God. Lord, grabe siya kataas. Kuya, Buboy, smile. Sige. Siyang panilik mo sa silang hulog at halo. Nada sa bago. Nasa bago. Kanay kataas. Dua makaw na ubos sa kayo. Layo na tayo sa Kuya Buboy. My God, grabe siya kataas. Uy, kinuog ko. Grabe ka siya kataas. Guys. Huwag siya kapanuyog. Kusog siyang hangin din. Kusog kayang hangin din guys taas. Huwag siya something kapanuyog ang water. Grabe ka uhaw. Oo. This is what we call Linuhan Creek. Si Kapitan, so Kapitan, unsay mo ikasulti kap sa atong falls nga nasa kilid? Nindot developon. Developon. Kanang lang gini sa mo develop kung ano nindot sa tan-aon. Guys, this time muambak sila ni Mayor uban sa mga team. Muambak sila sa water dito sa falls. Try na to kung makaya gini nagambak. Let us see. Woo! So that's our mayor. 1, 2, 3, si Kagawa na! Si Sir Totong ba? Si Sir Totong. How about Konsehal Tomas? Ikaw? Don't know what to say. Tell me how you feel the same. Cause I don't even know your name. I know I want to. Kumusta te? Sorry there across the room. Malipan kay Doing things Gawin sa tao sa niyo. finally my eyes met. Ay puti nato ni siya kung ano kay senior citizen nga kagawad pero grabe ka banggiitan. Now I never ever felt feeling like this. And now I'm steady shaking like I'm Elvis. And now I never ever thought the night could end this way. And I know it must sound crazy. There's just something I should say. So I said, hey, ain't no use in us waiting on the right time. We can make our own time, we can make our own minds up. Pick a road and we'll just roll into the sunrise. Find another reason why we don't gotta go on right now. I don't need another drink, I got you. Bet it all on us, we can't lose. I know the sun will be up soon. But I don't wanna go, no, I don't wanna go right now. I don't wanna go, no, I don't. Kumusta ang lami? Hala. Apo. Apo sa bato.
namin sa ikalimang ka falls karon. Panglima na gyud ni siya with our drone operator James Eugenio Salbania. Ay ako pra runner. Eugenio lagi tama lagi ko. So, dire kalima na nga falls. So, napamili ka falls nga explore with the LGU Salay, Barangay Ginalaban Council and Worker and Matampa. With Honorable Konsihal Tomas Cape and Kuya Tata. Shout out! Sure. Oh, hinay. Pag-edit. Thank you, kay... You don't even say bye, hey, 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 hey. Wait, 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 wait. I have this feeling breaking in my heart, hey, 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 hey. Wait, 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 wait. Running, running, running to pick up the pieces of my heart, 'cause you were so bad. Oh my God, what you did me back. Oh my God. Kaslang asa ta karon day Kagawad Biki Gandinaw. Nasa sa kuan, Barangay Matampa, nasa sa Pisik-Pisik Call. Na ito makita ang tubig ng ambak sa mga kabatanunan o sa mga idarana makakawala sa ilang stress. Tungod ani bugnaw ang palibot. Siya okay para sa mga first timer. Tungod sa wag kin dalan, grabe kalisod, bakilit. Kung mahimo na siya, sama sa akong ginaingon kung ma-improve na siya. May possibility nga siya na dalan, diba? Panglabulog. Dool na. Pangapot na, pangapot! Mga sagot-sagot, James. Likod mo na. Kung maligid ka, James, napapit tayo masangitan. Agay. Kini siya bungo ni sa ilaga. Bungo ni siya sa ilaga tapos na siya ngipon nga hait. Bungo ni siya sa ilaga tapos na siya ngipon nga hait. Matod pa ni Konsihal Glenn Zambrano. Nga kini daw siya kato daw ang pangitkit sa mga kahoy busaga kaputol lukat iso no. Hait kay di ba? Mga kaping nga mga ingon ni kadagko nga punuan. Maputol niya. Ganing nang mga lubi ba? Lubi nga nang lubi nga tibuok. Yan ang makutkot kanang mga kadagko. Mga kadagko na. So matod pa sa katigulangan kini daw siya pag imo kanon ni siya buo mahimo daw ka superhero try na ka. Basi naadagan man wad napawad Ang mata mo agiwan. Una siya gibutang nga pitik sa ilagka or sa mga baboy ra mo. Wala na. Taas ka ay siya.
Inani, nay baho diri no, kanang ginatawag niyan tibiki nga baho sa lasang mga lumot na siya. Mapili mo nga magtayangaw. Yung baho. Ang kabog na lasang na gid. Lasang na gid daw siya. Kaya ang kabog na po daw niya. Approximately mga 3 hours kami nagbaklay or more. Sobra na akong selba, mga 4 hours. This time paigon mi sa kanang source sa water diri sa barangay sa Matampa. So nanami sa pinaka-peak or pinaka-upper portion sa mga falls. So gikan gini na layo pa kay siya gikan dito paingon diri. May utos sa tanan. Ang local government unit of Salay, uban sa barangay Matampa Council o Ginalaban Barangay Council. Nagpakatapos sa pagsusi sa mga source sa tubig aron masulbad ang problema sa tubig sa para sa mga tao. Nanginaot ni Gobernador Bambi Imano Gob, tatangin ni Gani Gobi para mahuman. Naman may kwarta gamay sa LGU, may kwarta sa barangay Matampa, gamay, nasa ito kwarta gamay sa barangay Ginalaban. Kung matabangan ninyo mo Gob, masubad yun yung problema. So ingat Gob nga matanaan nyo mo ng video sa among pagsugok-sugok sa kagubatan din sa among kabukiran sa Matampa o Ginalaban. Manginaot mo Gob sa imong tabang. Dami ni sa unuhan sa tubig sa Kanang container sityo tuwasan. tubig. Paglantaw mi kung saan na mo ni pagbibigyan niya. Kung na mo ang niyo. Kapitan sigong laban. Like, subscribe. Vlog sa iri.